Malipayong gidawat sa mga elderly beneficiaries sa Zamboanga City ang gitunol nga cash incentives ni Mayor Jan Dalipe atol sa distribution ini kagahapon sa buntag Nobyembre 22. 122 ka mga benepisyaryo ang nakadawat sa gihatag nga cash incentive sa gobyerno. 98 ka buok niini ang mga octogenarians kung nag-edad og 80 hangtod 89 anyos, samtang 24 ang mga nonagenarians kung nag-edad og 90 hangtod 99 anyos. Gikan sa 11 ka mga barangay sa Zamboanga City, ubos sa CSWDO Field Office 3 ang mga benepisyaryo. Gihimo ang distribution sa Santa Maria Center for Elderly nga gipasiugdahan sa City Social Welfare and Development Office ug ang paymasters gikan sa City Treasurer's Office. Ang pagpanghatag og incentives subay sa giamendahan sa Ordinance 539 kon octogenarian and nonagenarian benefits for senior citizens of Zamboanga. Ubos ordinansa ang centenarian o nag-edad og usa ka gatos makadawat og 50,000 pesos nga cash incentive nga mao'y counterpart sa lokal nga gobyerno sa incentive granted sa national government pinaagi sa Department of Social Welfare and Development base sa Republic Act 10868 isip pamaagi sa pag-ila sa nahimong kontribusyon sa mga senior citizens sa komunidad. Sa giamindahan nga ordinansa, ang mga nonagenarian makadawat og 20,000 pesos nga cash incentives matag usa, samtang 10,000 pesos nga cash incentive matag usa sa mga octogenarians. Ang nahabilin nga 20,000 pesos i-release kung ang senior citizen makaabot og 100 years old. Tinguha nini nga matabangan ang mga senior citizen sa ilang mga nagunang panginahanglanon sama sa maintenance nga mga tambal. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.